Ako si Fredo, ginaingon. Abi ko ba og ikaw na ang akong uyab ug maasawa? Apan pakyas ko tungod kay natintal man ko sa lain. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko may mong may kalimtan. Sige na taon day, sugtan ako. Di ta ka mahimo nga sugton, Fredo. Kay sunod adlaw, mupauli na ko sa amo sa probinsya. Mananawag na ako nga wa na sa kunong mo istar sabay ang badlungon akong ati Thelma. Oh, muli na day ka sa inyong probinsya day. Day, sugtan na lang ko day. Bahala nagmuli ka sa inyo. Kung uyab na unya ta, magduawan man ko sa inyo. Unya, layo man ang amo, be. Layo mang probinsya. Magbuwag lagi hapon ta. Makakita naman gihapon ka og laing uyab dinhi sa syudad. Hindi lagi day, di ko makakita. Ikaw ragid ang tanan para nako day. Sige na day, Cindy. Sugtan ako day, sige na. Sige. Gisugot na ta ka. O kung mapauli na ko sa among probinsya, magpaabot ko nga moadto ka ha. Magpaabot ko nimo, Fredo. Sige na, Dong Fredo. Naognay ning bus, kay malaya ka na mi. Day, kung kalang ko'y trabaho day, magkuyog, magiging takon mo day ba? Pero karong Domingo sa buntag day, huwag mo ko'y trabaho. Mga dlahon kong sakay o bus. Ilado man kaka dito sa inyong dapit day. Ilado ang among pamilya bisag pobre mi. Kay buhi pa ko to sa tatay. Happy man to sa tanod. Wala mo lang ka ning bus to. O sige, manaog ko rin. Dali, kaysa ko sa inyong lips. Magpaabot ko ni mo Domingo ha. Oday, Cindy. Muadto gi ko sa inyong probinsya karong Domingo. Aron maila-ila ko ang imong nanay. Mula ka kagyod og mas kadlawon sa probinsyang Ipuyan sa imong uyab, ha? Tay, gusto ko nga makatultol sa ila, tay. Ako ba ikaw, no? Gusto ka man yung kanyang babayan, ha? Hagdan na kung nagminyo. Mao gini akong Aba, buhaton, oy. tay. Inig-adto ako sa ila. Bag-o pa man sa gudming nga nagkauyab, tay. Mas maayo nga adto sa ilang bahay ko siya hisgutan og minyo. Mas mayo sa noon, nga. At ubangan sa iyang inahan, adto ka mo hisgot og minyo. Sige. Largahin nga og sa kadahon, ha? Pag minyo na, oy! Ay, husto ka na itaos edad, oy! Taon sa ka ba, oy? Mula ka una ko ron, tay. Moto ko syudad. Mamalit ko og akomada sa ilang Kuman ako ron palit og mga gamit sa pambabae. Moto ko sa kambo. Mamalit ko mga lain-laing prutas nga akomada sa probinsya. Sa probinsya ng ila pero way mga prutas nga daghan dito. Kalubian o kasagingan ng naas probinsya. Ay, sorry. Sorry, Misa. Sorry kay Misa. Kagwapo niya. Sorry, gid. Ang agay. Ah, Sakit sa ang kilit. May nagnapiang Ha? ko. napiang ka? Okay na, uy. Gwapo man sad ka. Galit lang nawa ang sakit. Ha? Pwedeng makikila-ila ni mo? Ako na si Thelma. Ikaw? Ako si... Unsa? Moto ka sa mual-bual, ugma? Oh. Hala, taga dito man sad ko. Asa gani ng bual-bual? Joke. Joker sa kada. Bitaw, uy. Karon man ko moadto, uy. Muuli ko. Amuli, di ka? Kuyog na lang ta. Humana to kaon. Diretso ta sa terminal. Ay, ugma pa man ko. Mga dlawon naman ko. May mo ba nga? Nga human taog kaon. Manuri sa tagkadiyot. Gusto talang kang ikauban sa mabugnaw nga lawak. Bisag kadiyot lang. Telma.
Fredo. Gusto ko gyud kini nga ang kunon. Hindi na ba sa bayhan? So, Pigot pa kay lawas. magkuyog ta man ang pangaon dinhi ha. Ah? Manood ta og motel. Uy, Ako'y bahala nga mabayad. Sige na ha, Fredo. Yamat sa noon ni mo may babae kang kaila syudad. Kagusto ni mo? Gida kag motel? o lagi bay? Kapuya na ako bay? Wag ko kapamalit og mga gusto na kong paliton bay. Kay naluya man ko. Still, niya nakauya mo ito mo babae, ha? Ay, wa, uy. Gihagad ako niya diritso. Ah. Kay, laki guta. May man og sukmagay na kay atong balibaran. Pero bay, abi na bay, lami asang bayan na bay. Hmm? Pero, kalimtan ko to siya bay. Balag lami kaya to siya. Kalimtan ako to. Mularga na ko og mas kadlawon bay. Makikita na ko sa akong uyab. Tungo diya sa punuan, boss. Ganang dakong akasya. Diya lang ko. Paliog. Agi ko gamay ha. Agi lang ko. Agi. Agi ko. Tinuod gid nga ilado sila din sa ilang lugar da. Aka ng baya. Mano ko na ang ilang bahay. Pagkita na gid mi rin ni Cindy. Ang babae nga akong dadon sa altars kami niyoon. Tinuod gud nga nahigugma ka nako, Fredo. Kay ni akag yun. Mahal ko kay ikaw, Cindy. Bisan unsa pa kalayo ang inyo, adtuon gini nako. Buwag siya dahil, Cindy. Oh. Uy, uy. Ni siya sa bahay nilang Cindy. Buwag Still siya mo, dahil. Oh, Dili siya ang ini mo. Kami ang angay magpakasal ni Fredo. Kay dunay nahitabo na mo dito sa syudad. Nanood mi og motel. Og nagtagay mi sa lawas ng nakalipay. uy. Tinuod ang gisulti sa kumagawang, Fredo? Ha? Tinuod ba? Nanood mo og motel og nagtagay sa kalipay? Tinuod ba, Fredo? Grabe gid ang gibati kong kaguol kay diha dayon gibuwagan ko sa akong uyab tungod kay aksidente nga nahitabo mi sa iyang maguwang. Gibasol ko nga akong kaugalingon oy nga nagpada ako sa usa ka babae nga igsuon na day sa akong uyab. Grabe gid ang akong pagbasol. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Prido, dinhining tulumanon. What's the style? Grabe ang pagbasol style. Kini mao suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama. That portion